I served as a young missionary for Niserbensyo ako isip usa ka bata ng misyonaryos sa dakang bulan sa Central Lima, Peru. Agig resulta akong gitabok ang Plaza de Armas sa makadaghan. Ang Government Palace, ang opisyal nga Pinoyanan o opisina sa Presidente sa Peru, nagatubang sa plaza. Ang akong kauban ug ako nang imbitar og mga tao sa plaza pagpamati sa gipahuli nga ebanghelyo. Kanunay akong nagunahon kung unsaon ka pagsulod sa palasyo. Apan ang hunahuna sa pagbuhat gayon niya na ingon og dili gayon mahitabo. Sa mayong tuig si Elder D. Ted Christopherson sa korom sa napulog duha uban sa pipila og ako nakikitagbo ni Alan Garcia, ang kanhi presidente sa Peru. Dito sa Grand Palace, gipakita kami sa matahom nga lawak ni og mabiyabihong gidawat ni President Garcia. Ang akong kahibulong isip batanong misyonaryo mahitungod sa palasyo na tubag sa pinagang wala gayud damha sa posibleng mahitabo etong 1970. Ang butang na usab dito sa Peru sukad sa akong pagkamisyonaryo ilabi na sa simbahan. Dahil 11,000 ka mga membro sa simbahan kaniadto og usa lang ka stake. Karon na adunay labaw pa sa 300,000 ka mga membro ug hapit usa ka katus ka stake. Sa lungsod sa dihay gagmay lang nga mga grupo sa mga membro. Aktibong mga stake ug nindot nga meeting house karon nagpatahom sa yuta. Sa mga butang na hitabo sa daghang nasod sa tibuok kalibutan. Ang talagsawang pagtubo sa simbahan ang og katinawan. Ang atong simbahan atong daang tugon. Si Daniel ang usa ka Hebreanong ulipon sa Babylon, gihatagan siya og oportunidad sa paghubad sa damgo ni Hari Nebuchadnezzar. Si Daniel moingon sa Dios sa pagpadayag kaniya sa damgo ug hubad niini ug ang iyang pag-ampo gitubag. Gisultihan niya si Nebuchadnezzar. Adunay usa ka Dios sa langit nga papadayag sa tinago ug siya magpahibalo kang Hari Nebuchadnezzar sa mabutang mahitabo sa ulahing adlaw. Ang pananawon sa imong ulo sa ibabaw sa imong hidaanan mao kini. Miingon siya sa hari nakakita og makililis sa nga imahin, nga ulo, torso, bukton, bitiis ug tiil. Usa ka bato gisapsap gikan sa bukid nga wala gigamit nga kamot ug ginanay nga nagtubo ang gidakon. Ang bato milaptos sa larawan. Nagdugmok ni inog ang bato nga naglaptos sa larawan na himong usa ka dakong bukid ug gipuno niini nga tibok kalibutan. May pasabot si Daniel nga ang larawan nagrepresentar sa maabot nga politikal nga gingharian ug ang adlaw ni anang katong maabot nga mga hari. Ang Dios sa langit magatukod sa kagingharian nga dili gayud malumpag apan kini magdugmok o mag-ut-ut niining tanan nga gingharian. O kini mulungtad sa walay katapusan. Muadto kita karon sa mas bag-ong panahon. Si Angel Morona ay unang mipakita ni Joseph Smith ni atong 1823 misulti nga ang Dios adunay ipabuhat kaniya. Ug ang iyang ngalan pagagamiton alang sa mayo ug daotan dinhi sa tanan makanasuran kaliwatan ug pinulungan. Ang mensahe ni Morona ay tingali nagpakahingang gayud ni Joseph 17 pa lang. Niadtong 1831 ang Ginoo miingon kang Joseph nga ang yawi sa gingharian sa Dios nahimo na usab nga gitugyan sa tawo sa yuta. Misulti siya nga ang ebanghelyo mahimong mukaylap ngadto sa kinatumyan sa yuta ingon sa bato nga gipikas gikan sa bukid nga walay gigamit nga kamot hangtod kay mapuno sa tibuok yuta sama gayud sa gisulti ni Daniel kang Nebuchadnezzar. Niadtong 1819, si Presidente Wilford Woodruff may balik og istorya sa iyang kasinatan isip bagong miyembro sa 1834 sa meeting sa priesthood hall sa Kirtland. Siya misaysay. Gitawag sa propeta ang tanang kinsa naghupot sa priesthood sa pagpundok ngadto sa gamay nga eskwelaheng kahoy sa ilang duol. Kining gamay nga balay tingali 14 pi kwadrado. Sa dihang nagkapundok na kami ang propeta mitawag sa mga elder sa Israel sa pagmatuod ni ining buhat. Sa nahuman na sila ang propeta miingon, mga kaigsuonan, naligon ako pag-ayog na tuluan sa inyong pagpamatuod kanong gabiuna. Pero gusto kong musulti ninyo sa tubangan sa Ginoo nga kamo wala na hibaluan mahitungod sa padulngan ni ining simbahan ug gingharian kaysa usa ka bata nga sabakan sa iyang inahan. Wala kamo makasabot niini. Gamay rang priesthood ang inyong nakita karong gabiuna.
Pero kini nga simbahan mulukop sa amihanan og habagatang Amerika, mulukop kini sa kalibutan. Kini mga panag na nga ang gingharian sa Dios sama sa usa ka bato nga gisapsap gikan sa bukid sa mulukop sa kalibutan. Ang pangalan nga Joseph Smith mailhan sa kalibutan ug ang simbahan mulukop sa Amerika ug mulukop sa kalibutan. Tingali ingon og katawanan mga tuig milabay. Ang gamay nga pundok sa tumutuon nang inabuhi sa walay pagpuyo nga yuta sa Amerika ug namilan sa pag-iskap sa pagukod ingon og pundasyon sa hugot nga pagtuo nga mulata sa internasyonal nga outlanan ug mutuhop sa kasing-kasing sa tanang dapit. Apan kana mao gayud ang nahitabo. Patag ako og ehemplo. Sa adlaw sa Pasko 1925 sa Buenos Aires, Argentina, si Elder Melvin J. Ballard may pahinungod sa tibuok kontinente sa Bagatang Amerika alang sa pagsangyaw sa Meno. Pagka Agosto 1926, pipila ka kinabig na bunyagan. Sila ang unang mga miyembro sa ang simbahan ni Jesucristo sa mga santo sa ulahing mga adlaw nga nabunyagan sa Bagatang Amerika. Kana 85 katuig na ang milabay. Adunay 23 ka mga stake sa Buenos Aires karon. Uban sa dinusinang mga stake ug napulo kalibuang mga miyembro sa simbahan diya sa syudad ug lungsod sa tibuok Argentina. Karon adunay labaw sa 700,000 ug milyon nga mga miyembro sa simbahan sa tibuok South America. Samtang kita nagtanaw ang gingharian sa Dios na puno sa kontinente ug ang pangalang Joseph Smith gimantala pinaagi kanato. Pinaagi sa iyang mga kaaway. Nasud tingali nga wala madunggi sukad panahon sa iyang kinabuhi. Adunay dulan nga 3,000 ka mga stake sa simbahan sa tibuok kalibutan karon, gikan sa Boston ngadto sa Bangkok ug Mexico City ngadto sa Moscow. Kita nakaduol sa 29,000 ka mga ward ug branches. Sa daghang mga nasod adunay dugay ng mga stake o miyembro kasamtang katigulang mga kinabing. Sa uban, gagmay nga grupo nga bag-ong mga miyembro nagmeeting sa gamay mga branch sa simbahan. Sa inambangan nga balay, kada tuig ang simbahan nagkadaghan sa tibuok kalibutan. Kining panagna mahitungod sa pagpuno sa kalibutan o nabantog sa kalibutan. Dili katuhan, tingali, daw dili mahitabo sa walay pagduhara imposible sa pagkatinuod dili kini mahitabo sa atong tubangan. Naobserbahan ni Presidente Gordon B. Hinckley, kini giingon nga usa ka panahon kanunay nga hayag kaharian sa Britanya. Kana nga kaharian sa karon wala na. Apan tinuod nga ang kanunay nga hayag dinhi nga buluhaton sa Ginoo tungod kay dili nagtandog sa kinabuhi sa mga tawo sa tibuok kalibutan. O kini mao lamang ang sinugdanan. Wala pa kayo kita makakabot sa angay natong kabuton. Ang atong buluhaton walay kinutuban. Katong nasod mga kasirado, alang kanto pelikula kaadlaw maabli. Karon ato makita ang katumanan sa propesya sa basahon ni Mormon nga nagkaduol. O kini mahitabo nga ang hari mutakom sa ilang baba kay kana mga walay kasulti ngadto kanil sila makakita o kana nga wala nila madungog sila makasabot. Kay niana nga adlaw tungod kanako nga amahan mo buhat ug usa ka buhat nga mahimo nga usa ka mahinungdanon ug usa ka kahibulungan nga buhat taliwala kanila. Kini nga buhat sa Ginoo mahinungdanon ug kahibulungan apan kini nagpaingon sa unahan nga tinudanay nga wala mamatikdi dapit daghang political, cultural ug educational nga mga leaders sa katawhan. Kini nag-uswag og kasing-kasing ug usa ka pamilya sa tagsa ka higayon, sa hilom ug sa kaligdong ug sagradong mensahe nagpalangin sa mga tao bisan asa. Usa ka bersikulo diha sa basahon ni Mormon naghataw og yawi sa milagrosong pagtubo sa simbahan ni Jesucristo sa karon. Ug dugang pa kumuingon nga na kaninyo nga ang panahon moabot diin ang kasayuran sa usa ka maluwas mukayla sa matag nasod kaliwat pilon ug shall spread throughout every nation, kindred, tongue and people. Katawhan. Our most important message Ang labing importanteng mensahe nga kita balaan nga gihatagan og otoridad o gisugo sa pagdala sa bisan asa sa kalibutan mao nga adunay usa ka manluluwas. Siyang nabuhi sa natungang panahon, siya mitubo sa atong sala, kilansang sa krus ug nabanhaw. Kanang dili hitupngan nga mensahe nga atong gipadayo uban sa otoridad sa Dios mao ang tinuod nga rason
sa pagtubo niini nga simbahan. Ako mamatuod nga siya nagpakita siya uban sa iyang amahan nga ni Joseph Smith. Ubos sa direksyon sa amahan, gitukod, gipunan niya ang ebanghelyo pag-usab din sa yuta. May padala siya pa apostoles, propeta, yawi sa priesthood nga sa iyo pag-usab. Nagiya siya simbahan pinagi sa usa ka buhing propeta, si Presidente Thomas S. Monson. Ang iyang simbahan mao kanang bato nga gisaptag gikan sa bukid nga walay kamot, nga mapauswag ngadto sa tibuok kalibutan. Kita mapasalamato ni Joseph Smith og nagtanaw ban sa kay bulong samtang iyang ngalan gitahod o gani gila labaw sa maong tibuok kalibutan. Apan atong hingpit nga gila kining simbahan nga buluhaton sa ulahing adlaw dili mahitungod kaniya kini mao ang buluhaton sa makagahom nga Dios sa iyang anak ang prinsipe sa kalinaw. Ako mo pamatuod nga si Jesucristo mao ang manluluwas ug uban ninyo nagbarog sa katingala niini nga buhat nga uswag sa milagrosong pagi kay bulungan og dili mapugnan nga pagi. Sa pagkatinuod, ang panabon moabot, dili ang kasayuran sa manluluwas mokaylap sa matag nasod, kaliwat, pinulungan og mga katawan. Unsa kabulahan sa panahon. Sa pangalan ni Jesucristo. Amen.